comment og karon maghimo jud mig reaction video sa BTS DNA. Pakito na kung kuya og kaning K-pop kay first time niya ako sa siyang ipaila-ila ninyo siya si si Jimmah kabakang bisayang baki Elfe Cisneros. Oh my God, salamat ko sa pagkaroon sa studio. Ay, siguyo kay mahugno ta sa So, reaction mi sa DNA sa BTS. So, first time niya mo tanaw og K-pop. Visit mo sa channel niya nga. Sa YouTube channel is Elfe Rain. Yes, ang sa akong Facebook fan page is Rain is here. So, i-check lang sa comment section below. Charot. Barag na, Anyways, so guys, heads up lang ha. Dili ko hilig og K-pop o first time ko nimo tanaw og first time. Murag first time magseryoso og tan-aw. So, let's see. So, mananaw na pag Diba, unsa man ni siya? Unsa man expect na ko ani? Kuan, ma-fall ka sa ilo. Wait sa. Yeah, nindot nila choreography basta makaingon jud ko lun ano jud din ang mga K-pop nindot sila i-train. Wow! Anyways, So sige, mananaw go. na mi mananaw. Paludas na naman sige na mulod. Sige. Dili mo. Ang taas sumakay na. Sige, game. Lo, nagsugod na siya. Oh, na-fall ako! Bugawas akong dimple. Ulo, yun, ganun kong pusong siya. Nindot sa dang quality silang video, so... Ulo, Vega, abito, no? Mana kong Ulo, uyaw. ship! Mga bayot man na! Uy, donkey! Nga mo, glitters, no? Ana man nagigingkoan man na sa film nga karon na teenage. Nga mag-glitters. Dala ko sa ilang kuan, audiovisual. Oh, gwapo kay si V. Mano siya si V? B yan nga? V. Si Gary B? Stage name niya, tapos yung name kay Kim Taeyong. Ano ito ba? Matanong-tanong ako sa buko na sabtan. Ala, di man. Dapat i-feel sa nimo ang energize sa ilang music. Unya na lang siya sa. Take note. Unya na sabta. Unya na pag-subtitle. Wala, nindot na ilang graphics. Naitilog. Oh, Kaluwa na sila. dili, uy. Di na sila gwapo, puti lang. Wapo sila. I-feel yung energy. Oh, feel an energy. Tapos, ikasunod din magtanaw, kailangan na may subtitle. Kalain. Wala. Oh, diba? Nindot kayo. Wala noon na. Nindot sa gila mga jacket. Mali ka sa galang jacket sa ukay-ukay ako makitaan. Hindi lang mabagay na ako. Ang kahit ako makay mag-anong raw hangil. BTS. Gwapo kay Sirap mo, no? Lagi din na sa ilang mga inanya, tanan. Heart. Isa na ba si Ugdan ng heart-heart? Kung magpa-color ko hair blue, ngayon ko. Mura ka, Jimmah niya. Mura ka, nas kilig-kilig. Mula ka, wala ko gangster. Ano ako? Uy, Uy, nindot tayo lang visuals. Nindot ang quality sa lang video. Tapos gwapo sa sila tanaw. Oh, sa personal, yung mga batid na sila ba? Gwapo sila. Pang babae mo ng hospital yung taong. Hindi mo good. Bagay Manila kayo, nindot sila tanaw. Glitters kasi kuya. Ano ba, bagay ko sila course. Ay, marakit ka bantay ko ani. Sana ka. Hindi ko sure. Feel ako na malikbatar. Ano? Wala po. Ay, salo pa gino. Oh, nindot kayo no. Dira all part. Nindot kayo Big po. ang kuan no, editing no. Green screen no. Taas di kayo siya. Taas pa na siya nila sa mga Pilipino. Ang height nila kay 6'7". Make-up na sila no. Baka kayo. Mag-makeup sila. Oo, mag-makeup mag-inang lokal. Sila na ba? Diba? Mag-makeup magaling ko nga di ko artista. Oh my God! Oh my God. Na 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 na. Na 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 na.
mga group gid no? Yun na mga grupo nga nagbuwag. Wala. 21 di ay. Ayun. 21. DNA din ang DNA. Oh, din eh. Di ba? Sunod na itong tanaw, magkuha na ta. Subtitle. Oh, di ba? Ano tayo na? Yes! Kay first ni mong tanaw, dapat i-feel sa nimong moment, may DNA, magana na siya. Tapos ikasunod ni mong tanaw, mag-subtitle na ka kay sabdo na ni matanan. Ano ba na siya? Ay, mo din na. Ay, mo din na. Ay, mao din na, oh. Ay, ano ditong DNA? DNA. DNA. Kaugman niya. DNA. So, guys, manamig tanaw. Sa may mastorya. Nito tayong visual, grabe ka cinematography. Visual effects, synchronization, nito sa Lexaya, colorful. Feel ko mga bayot, yung mga glitters. Uy, gwapo. Dili sila bayot, di Feel ko ba? mga glitters sa ilang mga outfit. Okay. Kunya, unsa pa man, ang choreography, vega, o nindot kayo ang lyrics, sabot kayo na mo. Sabot kayo na mong lyrics, grabe. Oh, di ba? I-feel man na ni mo moment ang kuan, energize nila. Kira ka, Jimmah? Sumaw na to siya. So, mao na to siya, guys. So, Hello, Jimmah. mao na to ang reaction video, and for more reaction videos, subscribe to my channel and his channel. So, see you in my next reaction video, and don't forget to subscribe. Jimmah.